Kaganina ramang kong binaklay, wa man jud ko kakita og balay. Asa ka diri ang sitio Bugan, Barangay Lagom-Lagom no? Ay tama, maadto ko dito sa unahan kay basig na'y tao ako mapangutan-an. Uy, hala, cruising na lang man ni Ari oh. Wala man jud ko'y nakitang balay. Ingon to si Angkol, so bayo lang daw na ko ning dalana. Makita na daw na ko ang sitio Bugan, Barangay Lagom-Lagom. Uy, taha kay ni tao. Ako daw ni pangutan-on bi, basig kabalo ni siya. Kaya sa ko ang mga unit. Ay, ka. Sa mga bayhana ni mo, kailan ang hapak ra magkalit. Dili ni pwedeng dili ko kabalos. Basig palatay niya. Mihimo niya tagkikik. Kasi ato. Ay, dili man unta mi kaila nito ka nang ipikpik man unta. Ingon baya sila, basta pikpikon daw ka, dapat magpalos jud daw ka. Kay basig umo pa lang ning tawanan, batakdan po niya ako. Palos ko dito. Hoy, kanang pwede ko mangutana? Asa day diri ang sitio Bugan, Barangay Lagom-Lagom? Marunong yung bayhana eh. Ipikpik bugutro. Ito ko siguro na siya ang dili ko. So ito aning pikpik-pikpik. Ay ka na raman day-day. Ana ka diya sa unahan street. Balay na ni Imang. Patuo ka. Balay na ni Iko. Pagkahuman, pawala na po ka. Balay na ni Ika. Dito sa Balay pa street ka. Balay na ni Imoy. Yung mga na. Diya kamuta na. Kay sila yung nakabaloan na. Yan imuhang gipangita. Bakit kulba? Wa man ni kakatultol, nagan pa jud kay kag paliko-liko. Ang tanong. Ako ko. Sige ko. Wala ang magkalit. Grabing kusuga mo dagan atong bayana eh. Di mailhan yun ba nakikik dito siya. Pinahanglan makabalos dito ko ato. Murag. Ito dali ba? Tira to si Angkol. De, nagtuo kag maisahan ko nimo. Asa ka to ni tago ay wala ang magkalit. Uy, tuaray. Punggok dun. Nah, saon ka ni ron. Asa ka siya ni Agi duham ni Dala noon re. Agay! Sigre siya ni Agi. Wag yun do. Wag yun ako na apsida. Grabing bayhana ko suga mo dagan oy. Di mailhan yun na kaliwat kikik ba. Saon na lang ni ron. Wag yun ko kabalo siya. Maglupad-lupad na siguro ko niya aning gabi ba. Saon na ron. Kinahanglan yun ko manambalay ani.